Pipila ka lugar sa Davao del Norte ang nakasinati og mga pagbaha tungod sa trough sa low pressure area. Samtang laing low pressure area sa Surigao City ginamonitor sa pag-asa. Anyang report ni Kent Abrigana. Sa kuha sa residente nga si Dato Giday, makita kining dalan sa Purok 12 Barangay Kanatan, Asunsyon, Davao del Norte nga gilukop na sa tubig baha. Gumikan sa nasinati ang sunod-sunod nga ulan sa lugar. Ang kabalayan sa lugar gisulod na og tubig baha. Sa Kapalong, Davao del Norte, daw dagat na ang kalsada, human nalapawan na og tubig baha. Ang ubang panimalay gisulod na sab og lapok gikan sa baha. Busa gipabakwit na ang ubang residente. Sa Tagum City, gibakwit sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga residente sa Purok Kaimito, Barangay Kuambugan. Temporaryo kini nga namuyo sa evacuation center sa Florentino Catalan Elementary School. Batod sa PDRRMO, 5 ka mga lugar sa Davao del Norte ang ilang natala ang labing naapektuhan sa baha. Mao kini ang Asunsyon, Kapalong, Santo Tomas, Santa Cruz ug Carmen. Sa ilang inisyal nga datos, kapin 4,000 ka magbanay ang apektado sa baha sa Davao del Norte. Kung asa mo kabat sa hapit 18,000 ka individual ang apektado. Hinuon walay natala ang angol atol sa hitabo. Gabi na monitor nga dunay pagsaka ang mga major rivers nato. Early morning kagahapon, so nakita na nga ang mga lulaying areas, particularly sa Asunsyon, sa Sagayin, Kanatan, Doña Andrea. Samtang gitunulan na og hinabang sa matag LGU ang mga naapektuhan sa baha. Dili pa stable ang panahon tungod kay base sa forecast. Napay susama gikusgon nga ulan unyang hapon. Susama ka kusgon sa kagahapon. So dili pa safe tungod kay taas pa ang tubig o madugangan pa ni kung magulan karong hapon. Sumala sa pag-asa, ang trough sa low pressure area ang hinungdan sa kusog nga pag-ulan nga miresulta sa mga pagbaha. Hinuon ubos ang tsansan ini nga mahimong bagyo. Pero ugma pohon sa for Davao region, improving atong weather condition, unya ang atong weather system kini na lang localized thunderstorms tungod sa paglayo sa low pressure area sa atoang lugar o posible sa malusaw. Samtang dunay laing low pressure area nga nakita sa east-northeast sa Surigao City. Hinuon ubos ang tsansa niini nga mahimong bagyo. Busa, ginapay mangnuan niini ang mga ana sa mga low-lying areas nga magbinantayon sa posibleng nga landslide ug flash flood. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.